Hello mga kalano, welcome back. Okay ba mo? Ako? Okay pa. Ginawa pa ko dere. So karon atong buhaton karon kay makita na niyo sa title no nga maglawag ta sa akong iro. So wala na ko nauna lang ko kay sigo ginuktok ba. By the way, ang paglawag na ko sa akong iro kay 90% na niya pagkaon sa tao. Then ang 10% na niya kay dog food. Mao niya ang dog food. So, ngayon 10% naman kay wa man tay kwarta. Mao ni mga food na to. Pero ang importante na dog food, di ba? Kay kinanglanon mo sana sa iro gud kay di lang kay puro lang pagkaon sa tao ba kay ang angay nila kani man gyud niya. Saan man nga nihit madaron. Mao ni ang mga sudan karon sobrang manok. Then ako'y okra nga gamay. Gagmay sobra sa kining talong iprito na ko ganiya nya tagaran to siya gamay nakaindutan ng iro kay way pili ba mong kaugutan ba di para nang uban niya nga arte kayo kining iro na ko agi pili-pili kay magarte-arte ni siya balik ang gusto ko ni ay pagarte-arte kung sa ilawag ng ko kaon gid kay tukon ni kanang iro so ato nang sugdan og prepare na hiwa-hiwaon na to ginagmay para dali ra makaon niya ba. Dayon na ko'y kuan dire wow ulam. Ang kaning butangan ko siya kuan ulam para kini yang pagkaon ay lasa gamay bitaw. Ang dili siya tabang ba para mura siya kanang makaingon ang iro ba nga gimarinate gini oh, gimarinate ko sa kasimana. Lambi kay kung sudan na ana ba. Na. Gamay lang ang atong ibutang. Dayon para dili kay siya uga, hinigkaon niya butangan tog tubig gamay. Karon okay na, kompleto na tanan, nanay pagkaon, ang andam na pagkuog, tubig niya. Ang kuwang lang dyan ni, ang mukaon. Tara, atong ablihan, ang bultahan. Tara. Hello? Ha? Di mo dool, out. Di lagi mo dool, out. Di mo dool, no. Di mo dool. Pag-hi sa akong vlog. Pag-hi. Okay, very good. Kana. Out, ito, out. Tara mong food, oh. Mong food. Hop, no. Okay. Pumang ka. Buat. Ngabantay mo akong hero, marag excited ito kasi excited kasi siya mukhaon sa pagkaon kay mo nagigutom na siya so mo na kung dili ganahan ko ang hero dili agresibo nya dili siya ingon nga magdali bitaw dapat maghuwat siya mo na gitawag nga training so karon ang akong plano ni karon kay hey, excited man ang hero paghuwat ba di ko ganahan nga ani siya maglawag ko ayaw ba ang akong plano ako siyang pabarugon dito ganahan ko nga dito siya maghuwat para na ibuhat. Diba? Balik dire. Ha? Ako siya nawagan na. Ano to? No. Dito. Jump. Diba? Jump siya. Ako na ibutang ang pagkaon dire. Dapat maghuwat na siya. Di siya magdali. Dito, jump dito. Dito, gimme. No, dito. Wait, sit. Wait lang. No, dito ra. Dito ra lagi. Dito. Wait, dito. Wait. Kung makabantay mo, wala lagi siya ni Dool no, nagpaabot kasi siya. Ganion ako paghatag. Kim, ikaw na ka? Ha? Op. Balik sa dito. Kimi. Dito, jump. Balik, paghuwat. Sit. Ikaw na ka? Ha? Dapat ang iro mo ay tuay nako but pasabot na mananghid siya nga makaon na
Ya, mana siya kaon. Karon laro-laro ni siya ni Sodri sa balay. Apil, wala kang apil. Kim, ali Kim. Ah, very good. Kimi, dili, ali. Na. Yahaya manok may sudaan. Yahaya Kimi very good, ay. Very good. Wow! You know I'm gonna get No. Run.